ang hanap mo? Ito'y kakaiba dahil sa 10 sangkap nito na nagbibigay ng maraming benepisyo sa nanghihinang katawan. Ating kape, mixed and Bawat inumo ng mixed and herbal coffee, dulot ay magandang tulog at regular bowel movement. Safe ang mixed and herbal coffee dahil wala itong coffee creamer na posibleng dahilan ng hyperacidity at sanhi ng iba't ibang karamdaman. Kaya mag-mixed and herbal coffee na. ang ating kape. Ang Mixed Herbal Coffee ay gawa ng Doc Alternativo Herbal Products. Available in leading supermarket, malls, and pharmacies nationwide. Ating kape, mixed and herbal coffee. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay. Ani ana usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubus ninyong alagad sumong tulumanon Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sige po nung mag-auban nato din sa istasyon na gatong mga kasama sa technical side, si kasamang radioman Danny Luod, ugusab si kasamang radioman Tax Ilumba. Sa gawas ang atong gihapong uban, no? Si Kion Ilumbaring, ugusab si Rinaldo Cuenca. Pasiunang batimbaya gihapon no, sa atong station manager, ang amahan nato din sa istasyon, si kasamang Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kaubang mga radioman. Okay, agatong pizza karon, pizza 13, no? Sa bulan sa Oktubre, tuig 2019, no? 2019 paghihapon ta karon. Okay, sa miyaging Domingo, no? Diretso na enta, no? By the way, malimot mangguog. Great og sige hapon, no? Moingon gihapon ta kay laing adlaw man sa Ginoo. Moingon gihapon ta maayong adlaw sa Ginoo ken ninyo o kanatong tanan. Okay, no, sa miyaging Domingo ato man tong iskutan na usab og balik ang mahitungod sa mga ribulto tungod kay ito naman po'y gahangyo god. Ito na may nag-request o nang atong gihisgutan ang tema na usab sa ribulto o mga larawan. Nya karon ato gyapong ipadayon to pero diri na ta sa paghinumdom sa mga katuyuan kung ano nga ang mga Katoliko aduna gyud mga imahen kung mga ribulto, no? Mo focus ta pag-ayo ron sa katuyuan unsay hinungdan nga maghimo ta didto ta sa kanabang maayo nga tumong kay wala man idili ang ribulto kun ang tumong sa paghimo maayo, no? Kay ato namang naisgutan nga ang dili lang yun maayo sa pagbaton og ribulto o mga larawan kung sayop ang tumong, no? Unsa may sayop nga tumong sa pagbaton og ribulto, no? Kung himuong Dios, kung ilho na nga lain na usab nga Dios, mao man gyud na gidili kay mahimo bagod nga kanang binuhat sa kamot mahimong Dios, unya ang Dios usara man.
So kung maghimo tag mga butang dayon ilhon pa gyud natog mga Dios pod, so mudaghan ang Dios mo nang dili gyud mao, dili gyud maayo kung magbaton og ribulto himoong Dios. Pero kung himoon lang simbolo o representation, wala na dili sa Dios. No? Kung sa ito example, kung himoon lang representation o simbolo, kung sa example na, sa Exodo 25, tudling 17 hangtod 22, sa dihang ang Dios nagpahimo ngadto ni Moses og duha ka ribulto sa kiruben o anghel. Unsa man ang larawan o ribulto sa kiruben o anghel? Representation. Representation sa mga binuhat sa langit o mga anghel. O mao na. So dili dautan o dili sayop kung himuon lang simbolo o representation. Nganong moingon man pud tag o simbolo? Kay kanang ribulto sa mga kirubin, simbolo man gyud na sa presensya sa Dios. Apil la putong sudlanan sa kasabutan. No, kanabang Exodo 25:17 hangtod 22. Nganong makaingon ta nga simbolo ng mga butanga? Okay, kung basahon ang Exodo 25, sugod ta 17, dayon lahos 22, diha sa 22 nato masabtan nga simbolo gyud. Ano man kay sa 22 nag-ingon ang Dios, diri ako makig-istorya o makigtagbo kaninyo ibabaw sa sudlanan taliwala sa duha ka ribulto sa kiruben. Na asi-asi mo na dito kuno makighinagbo o makig-istorya ang Dios ibabaw sa maong sudlanan nga gihimo ni Moses. Mando na sa Dios himuon to ni Moses. Then sa ibabaw sa maong sudlanan anaa ang duha ka ribulto sa kiruben. Then dito kuno siya makig-istorya o makigtagbo. So klarong nagpasabot sa simbolo sa presensya sa Dios. Gani gihulagway na sa Salmo. Basahan ninyo kining Salmo 74. Salmo 74, 1 hangtod sa 9. Dili gyud ko kalimot aning bersikulo mao ni akong gigamit sa pagpasabot atong born again diha sa Victoria Country Homes nga nibalik sa atong pagtuong Katoliko sa dihang nakasabot. Mao ning bersikulo ang usas gigamit nako nga nakapasabot niya nga dili di ay gyud dautan o sayop kung magbaton og ribulto nga insakto ang tumong sama sa paghimo lang niini nga representation o simbolo sa presensya sa Dios. Kay kung basahon ko ng Salmo 74:1 hangtod 9, na diha mabasa nato nga ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. Mga balaang simbolo. Unsa man ang mga balaang simbolo? Mao na to mga butang diha sulod sa templo sama sa ribultos kiruben. Daghan pa gali ito. Napagali dayan-dayan sa usa ka leon kung muadto ta sa Ezekiel 41. Ezekiel 41 tudling 15 hangtod sa 20. Una pa'y ribulto sa leon. Ribultos leon sa dayan-dayan, di ba? Dayan kiruben. Ang katawhan sa Dios dunay mga balaang simbolo. Balaang simbolo nga kung atong basahon na giguba kunos mga kaaway. Giguba kunos mga kaaway. Di lang natong basahon na kimutaas kayo taana. Di ba? Nakahinomdom ko nga dunay mga born again o mga dili katoliko nga ilang panggubo ng mga larawan na tus katoliko, no? Katong pagbiya nila sa katoliko din ilang gipangguba na mga ribulto na tus mga santos. Kaya naamang kuno na sa Biblia nga itsapwira na panggubo na dugmukon. Pero pasayloon lang unta kay wala masayod unsa gyud na, no? Ang kanang gipasabot sa Biblia nga gub-on nga mga ribulto, kadto mga ribulto sa mga Dios. Dili nang mga balaang simbolo sa katawhan sa Dios. Wala instruction sa Biblia nga gub-on ng mga balaang simbolo sa katawhan sa Dios sama anang larawan o ribultos kiruben.
Kay wala man nahimo ang Dios. Ang panggubon, giklaro man po diya sa Biblia, no? Unsa kayo ng mga ribulto nga Dios nga gisugo sa Dios nga panggubon sama sa larawan o ribulto ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth, Nihustan, o kanang Nihustan kanang ngalan na sa usa ka Dios nga mo'y gingalan nila adtong bitin nga tumbaga nga gipahimo ni Moses o gipahimo sa Dios ngadto ni Moses. Ang Dios may gasugo niya nga himuon tong ribultos bitin. Pero wala mag-ingon ang Dios nga himuon tong Dios. Di ba? Pero amot unsay nakaon nila tungod siguro sa milagro ba kay gigamit mangguto sa Dios sa iyang pagpagawa sa iyang gahom, di ba? Naa sa Numeros 21. Numeros 21:4-9 kadtong ribulto sa bitin nga gipahimo sa Dios ngadto ni Moses, gihimo lang tong simbolo sa gahom sa Dios. Nga naman kay daliman ka kadtong mga napaakan og bitin nga mga Israelitas. Unya mututok lang adtong ribultos kay Ruben, dili maunsa, di mamatay, maayo hinoon. So, basahan ra ninyo ng Numeros 21:4-9 nga ang larawan o ribulto sa bitin nagsimbolo sa gahom sa Dios. Nga naman kay daliman ka mututok lang adto mo tan-aw ba. Dili maunsa bisag napaakag bitin maayo hinon sa tupad di magsilbi ng rabis anang bitin, di ba? Kanang elemento nga mo'y makapatay, no? Nato kung mapaagan ta, di magsilbi. Oh, nawad-an og bisa. Ano man giibis mamatay dili man. Oh, sumo na example basta larawan gani o ribulto himuon lang simbolo sa presence of God o gahom sa Dios, dili na daotan. Biblical na, no? Numeros 21:4-9. Pero siguro ang mga tao ni dako ang hunahuna ba nagpakapin sa ilang hunahuna nga, uy, kamhanan man taliman ka ribultos bitin nakaayo na to. Mao naman no ilang gihimong Dios gihinganlan naman nila ngalan sa usa ka Dios ni Hustan. Ginganlan naman nila ngalan sa usa ka Dios ni Hustan. Napungot na pod ang Dios, nasuko na pod ang Dios kay nganong ilang gihimong Dios nga wala man siya mag-ingon nga himuan ninyo ng laing Dios. Wala magsugo ang Dios nga himuon to nilang Dios pero ilang gihimong Dios ato pagipakapina nila ilang pagtuo. Mura ra po ni sa atong panahon ron ba mga Katoliko. Ako lang ipahinumdom. Dili unta na to na pun unsay gitudlo sa mga pari. Karon naadyo mga Katoliko nga hangtod karon amot unsaon pagwalaan ha. Kanang mga tuo-tuo ba nga gipakapin na to sa atong pagtuo nga wala naman na giapil og tudlo sa mga pari. Di ba? Bantay po ta. Maura po na. Katong gisugo si Moses sa paghimog ribulto sa bitin, ang instruction to, simbolo lang to sa iyang gahom. Wala siya mag-ingon nga, mauna na himuan ninyong Diyos. Pero ilamang yung gihimong Diyos. Munang nasuko ang Diyos, gipaguba rapod na sa 2 Hari 18:4. Okay, 2 Hari 18:4 na ang ebidensya diha nga mahimo lang daotan ang ribulto kung himuong Dios. Nga mahimo ng Dios kay ato ra kung usbo ng definition anang Dios. Kanang Dios anything dili lang gani ribulto. Bisag unsang butang matao man, mabuhi man, malarawan man o maribulto, bisan gani kanang mga hilig na to nga mahimo na ng Dios nato. Mauna na Diyos pananglit ka ng droga, maadi kag droga. Mauna na himong Diyos. Kano man kay ginambiruan naman nimo ang droga kaysa Diyos. Kay kung nagtuo pa ka sa Diyos, ginambiruan nimo siya, di gyud ka magadik-adik kay pagdaot mo na simong lawas. Di ba? Daot na simong lawas. So kung maadi kag droga, kan droga na imong Diyos. O diyan kung maghimo putag larawan sa bisag unsa, then mauna na himuon na tong Dios, dili tong matuod nga Dios. Mauna na ipagbaton og laing Dios, mahimo na ng Dios. Munang ano bang may dili tinuod yung kag tarak-tarak kay dili tinuod track dulaan lang doktor kay dili tinuod doktor o mauna kanang Dios pod
bisan unsang butanga nga ang atong pagbati o ang atong pagtuo mauna na ang Dios unya dili tinuod mao na Dios mao lagi na baliko nato sa pagpangutana sa mga kanunay nag-akusar nato mga Katoliko nga kana kuno ato mga ribulto mga Dios so mao na ang gubon mao na ang gidili oy ang unsao man nato pagtino nga dili na Dios ng ribulto sa Katoliko. Now adto tas pagtulunan unsa may gitudlo sa Katoliko mahitungod sa ribulto? Oh, nagtudlo ba ang mga pari, nagtudlo ba ang obispo, nagtudlo ba ang Santo Papa nga kanang ribulto maoy Dios para mo qualify na sa pag-ingon nga Dios ng mga ribultos Katoliko? Dili oy. Pero mainom do mo sa akong debate kung naka-witness mo sa moong debate. Wa gyud kabalon nako daan unsa gyud himuong style sa akong kaatbang. Moadto gyud siya sa kanang gitawag og sa argumentation gani straw man fallacy. Kay kung dili gyud siya mo gamit og straw man fallacy, di gyud niya maguba akong baruganan sa Katoliko. Kay tin-aw man yun na nga sa Biblia dili daotan ang ribulto kung dili lang himuong Dios. So saon niya pagguba ang baruganan sa Katoliko, mangita gid siya paagi nga ipatuo niya nga ang mga Katoliko gatuo nga kanang ribulto mao ay Dios. Aron mahimong Dios mao nang dili na sakto ng ribulto sa Katoliko. So mangita gid siya paagi ana mo nang napugo siyang basa atong nobinahan. Nobinahan. Nga dili ra ba pud insakto pagkasabot. No? Figurative ang gipasabot pero gihimong literal. Di ba? Oo. By the way, akong explain ninyo ng straw man fallacy para kung maminaw gali mo mga debate, ayawan ninyo pagpaminaw. No? Kanang straw man fallacy, kana bang ang debater maghimog istorya nga ipatuo sa mga naminaw, mga ni success debating, maunay baruganan siyang kontra. Then iyan ang girahan. Oh, mo na iyang atakihon, mo na iyang gubon. Ang tumo niyang istorya nga ipatuo niya sa mga listener nga maunay baruganan sa Katoliko. Then iya ding gubon. Oh, kumbaga kung maghimotag caricature ba? Oh, kana maghimotag caricature sa atong kaatbang nga dili mauto. Di ba? Oh, pananglit ako kung kita mo nako, kita mo sa akong picture. Nakahibalo mo sa akong insakto gyud nga picture. Di ba? Akong dagway. Pero kung naitaw nga magbuhat-buhat og laig dagway, then ipatuo nga mauna si Silbert niya siya dili. Oh, mauna gitawag na tog straw man. Maghimo og caricature, maghimog istorya nga ipatuo sa mga listener, sa mga tao nga mauna ang gitudlo sa Katoliko pero dili biya na. Oh, di ba? Katulad yung nobinahan nga, katugong nobinahan gud. Unang punto mga igsuon. Wala magtudlo ang Katoliko dihag mga pagtulunan. Kanang nobinahan gud, kuha na siya pangadjion, form of prayer. So na ay mga expression diha sa tao. Oh, expression dili teaching, di ba? Oh, kay kung moingon ganitag pagtulunan sa Katoliko, madto kita sa katekism. Bisan pagbali-balihon ng katekism, wa gyud magtudlo ang Katoliko nga ang ribulto mao Dios. Wala gyud. Oh, kanang nobinahan pag-ampo sa ato pa naa diha ang expression sa tao nga mag-ampo. Oh, una nga kanang pag-ingon diha nga Santo Niño, nag-ampo kami atubangan sa imong ribulto o nagluhod kami atubangan sa imong ribulto. Gisimba ka na mo o kana ha. Dili na teaching na nga pagpadayag. Expression na sa nag-ampo. Pero dili po na sabton literal. Ang ribulto diha representation lang, dili kay mao gihimong Dios. Oh, kanagong muluhod ta sa Santo Niño, di ba? Kita mga Katoliko, muluhod ta sa Santo Niño, inigyukbo nato maingon ta nga gasimba minimo Santo Niño. Now, ang sayop nga pagsabot kung moingon mo nga tanawa ang Katoliko gatudlo nga ang ribulto sa Santo Niño maoy Dios kay gisimba. Dili mo na maoy gitudlo sa Katoliko. Mahimong ingno nato sa pag-istorya, pero ang gipasabot dili mao.
Dili kay ang larawan o ribulto gyud may gihimong Dios para sa nagunaan ng maghalok-halok ko sa picture sa akong lula nga dugay nang namatay. Oh, pananglit ba? Doon ay makakita nako nga gihagkan nako ang picture sa akong lula. Naon sa may akong ipasabot ana nga ang akong lula, akong nagtuo ko nga ang akong lula katong picture. Ang akong lula kadtong gilarawanan nga dugay nang namatay. Ang picture nagrepresent lang niya. Mao po na kanang pag-ingon nga niyukbo mi atubangan sa ribulto ni Santo Niño, representation lang ang ribulto. Dili yun nga kanang ribulto mo ay gihimong Dios. Doon na pagali ng dias Facebook itong nag-comment dito sa debate na mo sa kaatbang nga dili katoliko. Ingon siya, niya kay bata man ang inyong ribulto. But pasabot nga wade mo dako sa Kristo. Now dili po dinanaon pagsabot. Talking about pictures, talking about ribulto, kuan na siya, dili na siya parihas. Kay handumanan man na, natay handumanan sa pagkabata, naputay handumanan sa pagkadako na. Mo bitaw na atong mga album di sa atong balay, dili kay atong mga picture diya, puros ra mga dagko. Kaputay picture niya nga sa bata pa ta, kung mahimo gali nga, na, mangita kita ka na sa puya pa ta, ako'y igsuon gani sa, nga wala diri sa Pilipinas ron na hinumdum ko nga nihangyo siya nako nga ipapangita tong napa ba kuno siya picture nga sa bata pa kuno siya. Di ko malimot ana. So ingon ana rago na kanang atong Santo Niño nga ribulto handumanan nato na sa pagkabata ni Kristo. Handumanan nato na sa pagkabata ni Kristo. Kani agi man gyud pagkabata si Kristo. Di ba? Asa man na mabasa ng Santo Niño gyud, no? Litra por litra. Kung i-translate na to, mabasa mo yun ng Santo Niño sa Biblia. Pero kanang termino nga gipasabot. Asa na Lucas 1:35. Diya sa Lucas 1:35, nagisgot diha og bala ang bata. Sa in English pa, Holy Child. Oh, Holy Child. Nagalitay hospitals Dumaguete nga gi-honor ana, no? Holy Child, no? A Catholic hospital, no? Nasa Dumaguete. Oh, kanang Holy Child kung ato nang ikinat sila Santo Niño. Kay kanang Santo Holy sa English. Niño bata. So Santo Niño bala ang bata. So nanas Biblia Lucas 1:35. Sa bata pa si Jesucristo, mao to Santo Niño siya sa iyang pagkabata. Oh. Pero maingon mo pero ribulto man lagi na inyong Santo Niño, mao lagi. Kanang ribulto representation. Parehas na ako ang akong picture representation ako. Dili kay ako gitong maong picture. Subot pasabot, kanang pag-ingon nga nagsimba ta sa ribulto ni Santo Niño o niyukbo ta sa atubangan sa ribulto ni Santo Niño, figurative na dili kay ang ribulto mo kay atong gisimba kundi kadtong gilarawanan nga si Kristo. Figure lang ng ribulto. Gawas ang Katoliko mo ingon nga kana yung ribulto mo kay Kristo ha? Ana, kana may diferensya na. Yan, doon na ba gito'y gi argue sa akong kaatbang nga wala man giingon diri no binahan nga representation. Now, litra por litra, pero di atas gipasabot pras lagunaan ng musimba ko sa katedral. Dili naman ko moingon nga musimba ko. Oh. Nakaroon mo diretso lang kog adto sa katedral kay musimba ko, di na ko mulitok nga musimba ko. Sabton ba nga wa ko gasimba kay wa ko mulitok anang termino ha. Di ba? Oh, in the first place, ang akong kaatbang, kung nagbasa to sa katekism, magkabalo man siya kung siya pasabot na. Nga amot pasabot anang mo, luhod ta tubangan sa ribulto, representation lang ng ribulto, o simbolo lang ng ribulto. Dili kay kanagi may object of worship o honor. Yan na may example as Biblia, katuday si Josue miyukbo sa Diyos, pero nagkatubang og sudlanan sa kasabutan. Nga na sa ibabaw na ay ribulto sa Kirubin, no? Josue 16:6, si Ezekias gaampo sa Dios, no? Timani ha? Ezekias nagampo sa Dios pero gipasabot nga nagatubang og larawan sa anghel o ribulto sa anghel nana sa mabasa sa Isaiah 37.
Isaias 37 tudling 14 ang 16 si Ezekias nagampo sa Dios pero gatubang og gipasabot nga nagatubang og anghel o ribulto sa anghel. Di ba? Nya but pasabot nga katong anghel o ribulto sa anghel mao na to yung gihimong Dios ni Ezekias dili. Simbolo lang to sa presensya sa Dios o representation lang sa balaang binuhat nga maong anghel. Ya dili nato ni dili dalion mga igsoon na makuisgutan aning mahitungod sa katuyuan. Oh, daghan pa ni sa sunod na lang Domingo pohon. Ayaw kalimot karong hapon o alauna nga moapil gyapon ta sa sangka sa katurungan o sa pagkasunod no Domingo kung madayon doon na naputay atubangon nga friendly debate no sa kaatbang nato nga Adventist gyapon. Ang among tema ay papahulay no. Ang atong ipamatuod nga ang pagbalihin sa solemnity of the Sabbath gikan sa Saturday ngadto sa Sunday uyon sa ebanghelyo ni Kristo no. Mao na atong pamatud-an sa pagkasunod Domingo sa debate no. Pag-isang litwa naman tayong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, bagang kadagkuan sa atong simbahan, ri sa Diocese of Dipolog, pinagi ni Monsignor Severo Caermari, ubana sa iyang mga kaparian. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PSPR Tatak RMN Magapaluod nga panghitabo sa kusina. Crime Against Hygiene. Sabi boy! Yak! Unsa maning niya sa akong face? Unsaon man ako paghugas og plato? Mrs. Ang mga nahabilin sa plato, ibalik lang sa sponge dito sa base. Basig kung unsa na mo pilit sa taste. Yan! Mas hygienic ra mag-Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Ug for 99.9% germ removal, ang Joy Antibac. Ano man? Alipyo ra mag-joy! Huwag ka naghas na nahugasan! For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Suki, papalit ako og Tide, Katong bago? Pwede. Katong sinaw? Oo. Katong best ever formula sa Tide? Oo. Ate, Tide Perfect Clean man gud ang tawagan na. Aron no bitin clean, Tide. Perfect clean ang isulti. Timan-i, aron no bitin clean, Tide. Perfect clean ang pangita sa mga tindahan. One day, isang araw, ay ito napansin ko. Toothpaste na pinili ko. Sa fluoride, pinili ko. Eh, ang leading brand kasi, hindi lahat may maximum fluoride. Kaya, Mrs. mag-unique toothpaste. Lahat may maximum fluoride protection laban sa tooth decay. That's why